Maayong adlaw mga higala. Atong sumpayan ang atong nasugdan nga topiko diha sa Daniel Kapitulo 2, mahitungod sa kahulugan sa damgo ni Hari Nabucodonosor. Ato nang natun-an sa unang video ang kahulugan sa ulo nga bulawan ug kini nagrepresentar sa gingharian sa Babilonia. Ang gingharian sa Babilonia nagmando sugod sa 605 ngadto sa 539 BC. Unsa man ang kahulugan sa ikaduha ka gingharian? Si Daniel nagpadayon sa pagsaysay sa pag-ingon. Ug sugod kanimo motindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Ug may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Ang dughan ug ang kamot sa salapi nagakahulugan sa Media ug Persya nga milumpag sa Babilonia sa tuig 539 BC. Kining gahuma nagpabilin sulod sa 208 ka tuig ug human niini kining gahuma gipukan ni Alexander the Great sa tuig 331 BC didto sa Arbela. Unsa man ang kahulugan sa ikatulo ka gahom dinha sa hulagway? Ang pulong ni Daniel nagpadayon sa pag-ingon ug may lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magbuot sa tibuok nga yuta. Ang Gresya misunod sa Medo-Persya sa paggahom ug kining ginghariana milungtad sulod sa 163 ka tuig gikan sa 331 BC hangtod sa 168 BC. Giunsa man ang ikaupat ka gingharian sa paghulagway? Mao kini ang pulong ni Daniel nga nag-ingon. Ug ang ikaupat ka gingharian mulig-on sama sa puthaw. Sanglit ang puthaw magadugmok ug makadaog sa tanang mga butang. Ug sama sa puthaw nga magapigsat niining tanan. Kini nga gingharian magabungkag ug magadugmok. Ang ikaupat nga gingharian mao ang Roma. Basaha sa pagpadayon ang Daniel Kapitulo 2, versikulo 41 ug 42. Niini nga mga teksto atong makita nga ang gingharian sa Roma pagabahin-bahinon. Sigibon sa iyahang basahon nga naguluhan, Decline and Fall of the Roman Empire, nagahingalan niining ginghariana nga nagbahin-bahin. Mao kini ang mga mosunod: ang Visigoths, Burgundians, Suevi, Vandals, Ostrogoths, Heruli, Franks, Saxons, Lombards ug Alemanay. Ang pito niini nahimong modernong mga nasod sa Europa karon. Samtang ang Heruli, Vandals ug Ostrogoths nawala kini pinaagi sa gahom sa gamay nga sungay nga gihisgutan sa Daniel Kapitulo 7. Matin-awan kita niini sa atong dugang nga pagtuon sa lain na usab nga topiko at ang kini. Aduna pa bay laing nagkahiusa nga gingharian sa Europa sama sa gingharian sa Roma? Ang mga nasod sa Europa magkahiusa pa ba ubos sa usa ka ulo? Atong basahon ang pulong ni Daniel nga nag-ingon. Og sanglit imong nakita nga ang puthaw gisaktan sa yanang sayutang kulunon. Sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawhan apan sila dili magakatapot sa usa ug usa. Sama sa puthaw nga dili musagol sa yutang kulunon. Sumala sa teksto, ang mga nasod sa Europa dili gayon magkahiusa. Adunay daghan nga mga pagsulay ang gihimo aron mahiusa kining Europa. Mga tawo nga may gahom ang isulay niini, sama ni Charlemagne, ni Charles V, ni Louis XIV, ni Napoleon, ni Kaiser Wilhelm, og si Hitler, apan silang tanan nga pakyas. Tungod kay kini gitagna na pinaagi sa pulong sa Dios nga ang Europa dili magakatapot sa usa ug usa. Apan adunay gingharian nga giingon nga mananaog sumala sa saysay ni Daniel sa damgo ni Hari Nabucodonosor nga nag-ingon, ug sa mga adlaw ni anang mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ni ang gahom ni ana mahibilin sa lain nga katawhan. Apan kini magadugmok ug magaut-ot niining tanan nga mga gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Sanglit ingon sa imong nakita nga gikan sa usa ka bukid
gisapsap nga walay kamot ang usa ka bato og nga kini nakadugmok sa puthaw, sa tumbaga, sa yutang kulonon, sa salapi ug sa bulawan. Ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang manghitabo sa kaulahian, ug ang damgo matuod, ug ang kahulugan niana dili kaduha-duhaan. Unsa man ang kahulugan sa bato niining panan-awon? Ang bato nga nagadugmok sa larawan dinha sa tiil nagakahulugan sa gingharian ni Kristo. Kita nagapuyo karon sa mga adlaw sa mga nasod sa Europa, diin kini mao ang tiil sa larawan. Ang gingharian ni Kristo sa dili madugay moabot na. Ang pag-ampo ni Kristo nga nag-ingon, paanhia ang imong gingharian, hapit na matuman. Atong sumadahon ang damgo ni Hari Nabucodonosor ug ang kahulugan niini sumala sa nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Ang ulo nga bulawan nagrepresentar sa gingharian sa Babylonia ug kini naghari sugod sa 605 ngadto sa 539 BC. Ang dughan og mga bukton nga salapi nagrepresentar sa Media Persia ug kini naghari sa 539 ngadto sa 331 BC sulod sa 208 ka tuig. Ang ikatulong gingharian, ang tumbaga, nagrepresentar sa gingharian sa Gresya. Si Alexander the Great mao ang unang hari ug kini naghari sa 331 ngadto sa 168 BC. Ang Roma mao ang ikaupat nga gingharian nga girepresentahan sa puthaw. Kini naghari sa 168 BC ngadto sa 476 AD. Ug ang Roma nabahin sa napulo ka mga nasod sa Europa karon. Ug ang gingharian nga walay katapusan sa Dios pagatukuron sa katapusan sa mga adlaw samtang ang Europa nagkabahin-bahin. Mga higala, si Nabucodonosor miilang nga ang gisulti ni Daniel mao ang iyang damgo nga nawala ug nakapasamok kaniya. Siya miingon, sa pagkamatuod ang imong Dios mao ang Dios sa mga Dios ug ang Ginoo sa mga hari ug ang magbubugna sa mga butang tinago, sanglit ikaw nakapadayag ni ining butang tinago. Ang damgo matuod ug ang kahulugan niana dili kaduha-duhaan. Hapit na kita moabot sa kinatumyan sa atong kasaysayan. Aron kita mahimong kabahin sa gingharian ni Kristo, kinahanglan atong ibutang si Kristo sa atong kasing-kasing. Si Jesus miingon, gawas kon ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Atong himuon karon nga kita mahimong kabahin sa gingharian sa Dios. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Kita-kita na pud ta sa sunod nga video.